Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapodapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with Garlic, Banaba and Panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with Cogon Grass, Banaba and Makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Mga kalagigson, may ngadlaw kaninyo tanan and welcome na po nining atong segment sa atong hugyawan sa SED Panyawan. Mao kini ang atong Knowledge Power. Kauban na po nato si Sir John nga maghatag kanatong dugang impormasyon kaalam ug kahibalo aron kining atong lawas malikay nato sa mga balatian. Of course, kining atong segment mga kalagigson magahubad kami og mga klase-klaseng mga balatian para mas masayod ka kung unsay angayan imong pagabuhaton. And of course, aduna pud kay dugang information nganong naa ka niya nga matang sa balatian. Karong adlaw atong dawaton si Sir John. Sir John, maayong adlaw kanimo, sir. Ay adlaw kanimo da Sir Rick no sa tanan atong mga tigpaminaw. Kumusta ka mo tanan? Sa atong mga kaigsunan karon nga nagpaminaw sila mga tagsa-tagsa nga mga panimalay o baka mga naglantaw sa ato ang mga sokbed. At imani karon ng mga higalag-igsoon nga kining atong tulumanon paghatag kini og dugang impormasyon kaninyo. Karong adlaw, Sir John, ang atong paghisgutan mao kining ginatawag nato nga COPD kon chronic obstructive pulmonary disorder sa kanika matang sa balatian nga sagad nga makuha sa katong mga kaigsunan natong aduna nay taas-taas nga kahigayunan nga nagapanigarilyo. And of course, posible pod nga aduna pay lain pa nga mga factors nganong sila adunay ginatawag na chronic obstructive pulmonary disorder. Ang kung ato lang hubaron ang mao nga matang sa pulong naay naka-obstruct sa imuhang pulmonary or kanang dagaydayan sa imong hangin sa imuhang baga, no? Taga-economic dugang pang information o baka paghubad niini nga matang sa problema sa panglawas, Sir John. Kining atong ginatawag na COPD no, katong chronic obstructive pulmonary disorder no. Kung mayong katong chronic man god, meaning in a long term na siya no, more than 6 months na no. Nga balatian o usa ka kondisyon sa tong lawas kung asa dugay na siya nga nagapanghitabo. So nang ginatawag nato na chronic. Mungingon tag obstructive meaning tama ta moingon nga naay nagatabon no, naay nagatabon dito sa tuang ginhawaan no. So siyempre sa tuang pulmonary man na system, so respiratory system nagipanghitabo kini mo nang pulmonary disorder. Ang COPD no, ang mekanismo niini o ang nagapanghitabo niini no, ang phenomenon nini is once nga sa dugayng panahon no, ang ato ang agihanan no, agihanan sa hangin kini atong airway grabe na siya ka-constricted. Meaning sa dugayng panahon no, constricted na siya o gamay lang ang iyang ma-accommodate na oxygen o katong hangin na kinahanglan nato, atong element no na kinahanglan nato aron nga makapadayon ta sa atong everyday na lifestyle o activities no. So tama to no na usa sa mga signs no of life is katong ginatawag nato nga breathing no o pagginhawa. So kung naatay respiration ganing ading atong paghanggap buga no, meaning usa ka tawo is very much alive. Pero pag once nga ang usa ka tawo nga adunay nay ginahambin nga COPD o kining chronic obstructive pulmonary disorder, siyempre nagaginhawa siya no, pan gamay lang o dili niya makaya nga katong ginaingon nato itong maximum nga expansion sa iyang lungs tungod kay sa ginaingon nato obstructive no, meaning nagagahi ang iyang baga-baga, nagagahi ang iyang mga airways no, mga tubo din na sa ginawaan which maka-cause sa paggamay lang ang iyang ma-accommodate na air o oxygen. So kana no, o katong gusto nako ikuan lang gamay Sir Rick no. Tama tong imong giingon kaganina nga
katong pagpanigarilyo is definitely a very kanang important point na hinumduman no sa adunay mga kanang mga wala pa gasinati og COPD no tungod kay kining pagpanigarilyo no isa ni sa mga leading na mga vices no sa tong nasod. And then mostly no moingon ta na significant percentage no sa atong population ang nagasmoke. So kanino kinahanglan ngo ikaw nga tigpaminaw og nagtan-aw niining atong programa karon no para ni kanimo para ano masabtan nimo unsa ba mga epekto niining sigarilyo dinha sa imuhang panglawas. Ang pagpanigarilyo higala igsoon wala gyud gini siya ikatanyag nga kayuhan. Apan daghang mga kaigsunan nato nga gusto nang muundang apan mo na ginaingon nga maglugos ang usa sa mga vital gyud nga factor para makaundang ka sa imong pagpanigarilyo man ang ginatawag natong will. Kanag yung determination nimo nga muundang kay walay laing tao nga sulti kanimo kung saan pag-undang sa pagpanigarilyo kundi ikaw mismo sa imong kaugalingon. Mo nang ginaingon mga higalang igsoon kung medyo hina pa ang imong will, maybe siguro maglisod jud ka sa pag-undang. Mo nang sa ato mga kaigsunan diha nga nagapanigarilyo ayon na ninyo hulata nga makasinati pa mo og pagpanglisod sa paginawa. Di ba Sir John ang trabaho sa atong baga mura man na siya kanang dakong balon no nga pag mo inhale ta mo bukad inig mag-exhale sad ta mo kipot or magamay. Kung pananglitan aduna nay ginatawag nga OCPD ang usa ka tawo, aduna siya problema sa pagsulod sa ginhawaan gumikan kay ang mga air sacs kanang mga gagmay nga mga halos dili makita sa itong mga mata nga mga klase nga mga balloons nga naa sa ato ang mga baga, mao kana siya maapektuhan nga masalipdan o baka mabarahan and diha na dayon magsugod ang pagpanglisod sa pagginhawa. Aduna pa bay kuan Sir John kanang pamaagi para maluwas or baka matabangan nato ning atong mga kaigsunan nga dili makasinati sa ginatawag nga OCPD or COPD. Kining COPD no. Kining atong ginapamangod na COPD no is same sa uban pang mga balatian no. Mahimo siyang the end no. So kaning COPD is the end na product no of all. So mingon tag na batay mabuhat aron nga masalbar pa nato ning adunay mga nagasinati og COPD no. Mingon ta no unfortunately lisod na kaayo na siya i-reverse tungod kay ang pag once nga mutigang na o mugahi na ning ato ang mga baga no o dili na siya naka elastic or kanang marag flexible no nga marag maka-expand no balik sa iyang size o mo-expand na po siya pag once para maka-accommodate lisod na kay nato na siya ibalik. So mo nang ginapanawagan nato no perminti no na once nga kining ato ang baga na maapektuhan kinahanglan gyud nga ato gyud na siyang bantayan. So mo yun gata di ba ibalik na to ganina no nga usa sa mga signs of life is kining pagginhawa. Pag once nga dili na mo ginawa ang usa ka tawo taas totally moingon kita na dako kayang risko nga pwede siya mamatay no. So mamatay gid siya. So minuto lang no dako nang damage sa tong brain. So moingon ta og more than the minute moingon ta totally medically dead na ka no, biologically dead na ka. So clinically dead no. So moingon ta na kaning ato ang problema sa atong ginawaan no pero at this early no once nga naga-develop pa kag vices, naga-develop pa kag mga manners, mga so bitaw kana kanang mga habits, kanang mga kuan ba kanang mga mga inana no na tan-aw nimo nga negative siya or makadaot sa ato ang ginawaan labaw na nitong ginawaan no labaw na ning vaping kining smoking cigarettes no kay tungod kay kining cigarettes man good very addictive no tigala ka di man kaganan manigarilyo pero parang ginapangita perminti sa sistema nimo no. So kana no every time nga na stress murag imo na siyang ginapangita. So kana once nga ma-develop naman good nimo ni tama tong ginaingon ni Sir Rick kanina no nga lisod na kay ni siya unsa ba na kanang talikdan unless no kung ikaw mismo decide jud ka willingly or murag na jud ka imong will no nga to stop the addiction of smoking. Pero once nga half-hearted ka ani ana lisod kaayo na siya ayuson. So once nga pag maabot na ka dito sa punto si
Kano si King of Comedy, no, si Dolphy, no, nga at the age of 70 ba to siya or sa to siya na edad, no, nga sayahang tungod sayang smoking, no, continuous smoking sa uban pa, no, nga mga oldies po, no, nga na kaya pa magliho, kaya pa magdagandagan, sayang age, no, na obstruction sa iyang baga mo tong gina-oxygen na lang siya. So eventually na patay siya, so mo to ang nahimo hinungdan sa naga-shorten ang ato ang life. Sa ito mga kaigsunan diya karon nga nagapanagarilyo pa, maayo pang inyo na ginang undangan, and of course tagaan ninyong kahigayonan kaninyong mga baga nga maulian. Gumikan kay matud pa nila, dili kung mas taas pa ang imong kinabuhi nga nagsigarilyo ka kaysa sa kinabuhi nga wala ka nagpanigarilyo, mas dako ang risiko nga ikaw makaangkon sa mga laing-laing mga klase sa mga lung diseases nga diin apil na niini kaning atong ginatawag or kaning atong ginisgutan karon nga chronic obstructive pulmonary disease or kanang pagkabara sa hangin nga dagaydayan sa hangin sa imuhang mga baga. And of course, delikado pa nga makaangkon ka sa mas hadlok nga klase nga balatian nga mao kanang ginatawag natong lung cancer. Sir John, unsa may matabang sa said marketing products para sa katong mga kaigsuonan nato nga gustong muundang and then nagkinahanglan sila og additional support para dili gid sila nga makasinati og ginatawag nato mga withdrawal syndrome sa pagpanigarilyo? Ayhan na to isgutan, no, kung unsa kong mga said marketing, no, mga pihong mga produkto, no, sa said marketing, nindot gyud na usapod sa mga importante nga ipahinumdum nato, no, sa mga smokers din na, no, na nato mga tigpaminaw. Numduman nato na within the first 8 hours sa to ang pagkatulog, no, ining first 3 hours ni ana is halfway na ta sa pag-cleanse ato ang baga. Kung ikaw smoker ka, pag once nga nag-stop pag-smoking, kaya natulog ka, no, di ba? So naman tayo times for sleep. Kaning the whole 8 hours, no, kaning 3 hours pa lang, halfway na ta sa pagpagawas sa tanang toxins nga dala sa to ang sa kaning smoking. So for the whole 8 hours, no, kung ato gina siyang hutdon, meaning ma-clear out ang ato ang baga o ma-normalize siya, mabalik siya dito sa original niya nga kuan, nga limpyo siya sa katong away from all the katong damages kadala sa ato ang sa mga aso, no, mga tungod sa sigarilyo. Kapan dili na siya susi, no, aron nga magpatuyang na lang punta, mawa man din siya pag matugta, so magpatuyang na lang ta. Hinumduman nato, no, nga dili kompleto atong tulog, no, habang gatigulang ta usahay mga alas 11 na ta matulog tungod sa uban pang mga activities or nagdula matag cellphone tanan, no. So dili na to dapat kumpiyansahan na. Tinuod to na factual to siya, no, nga within the 8 hours pwedeng malimpyo ang atong baga, no, tungod anang sa tong mekanismo sa paglimpyo sa tong baga. Apan reality wise dili 8 hours atong tulog. So naay mga matulog na tag-upat lang oras, 5. So dili na to makabot, no, tong tinuod yun nga pag-ayo o pag-alim sa tong baga. So syempre, no, kung gusto nato matabangan nato tong mga kagalingon, no, aron nga mahilikay ta din na sa katong mga withdrawals ba or katong gusto nato mabalik, no, sa original paspas, no, nga pag-ayo sa to ang mga cells din na sa tong baga, indot nga mutumarta sa to ang mga produkto sa said marketing, labaw na ning said panyawan with garlic, no, nga makatabang dito tungod sa panyawan ngo na maka increase dito sa katong regeneration, no, sa ato ang mga cells, no, sa mga damage na cells. Indot po ang said panyawan with plus mangosteen, no, tungod po sa yang antioxidant, dili dayon matigulang ang atong mga cells. So nindot kaayo, no, nga from the damage na mapawas ma-renew siya, dili siya dayon ma-damage. Nindot sab kaayo, no, nga mogamit po ta og kining said liniment oil kung gusto ta makatulog kita og 8 hours, no, without the kanang gusto na to ma-comfortable, relax ang atong pagkatulog. Kana ipahid na to, tama to, ipahid na to sa atong dughan, sa atong likod, no, aron nga makahatag promote siya blood circulation ug makaparelax sa atong lawas. Okay. Anyway, sa itong mga kaigsunan diya karon nga sama sa akong gikaingon, gusto pang makaangkon sa mga kaluwasan sa ilang mga balatian, ato yung i-maintain nga doon na kita'y maayo nga panglawas, pinagi sa himsog ug maayo nga lifestyle, maglikay kita sa mga bisyo, ilabi na gyud kining pagpanigarilyo ug usab pag uban pang mga klase sa mga balatian. Ang ato agyod mga higalag igsoon nga makaangkon kita og
insaktong proteksyon sa atong mga kalawasan, and of course makuha na to tanan sa ato ang mga produktong herbal sa SED Marketing. Sir John, salamat kay sa adlaw nga imong gihatag kanamo karon. Hinaut ta nga atong mga viewers karon nakakat-on na po og panibag-ong mga information pinagi sa ato ang knowledge power. Salamat sab kayo Sir Rick no sa tanan natong mga tigpaminaw. Hinaot nga magpadayon pagyapon sila sa pagsubaybay ni atong program. Inyong nabati ug nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapudapod sa SED Marketing Products, sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kahibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.